citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Anti-Corruption Crusader, gipusil patay sa Manay, Davao Oriental. O Front Secretary sa NPA, misurrender kang Governor Edwin Hubahib sa Davao del Norte. Sa detalye sa atong mga balita, gipusil patay ang usa ka anti-corruption crusader sa lungsod sa Manay, Davao Oriental kaganihang buntag. Una nahitabo ang krimen, nag-Facebook Live pa ang biktima. Naigo sa ulo o apapangig ang biktima. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagkulob na sa karsada ug wala nay kinabuhi ang usa ka giingong anti-corruption crusader nga si Danilo Lumikid alias Donnie nga mag 42 anyos unta karong Abril 19. Naka-Facebook Live pa si Lumikid kaganihang buntag apan samtang pauli na kini sa ilang balay sa Purok Barangay Sentral, Manay, Davao Oriental alas 10:40 kaganihang buntag, gipusil siya sa wala pa mailing suspects. Subay sa inisyal nga investigasyon sa Manay Municipal Police Station, ginasubay sa biktima ang National Highway sa Barangay Sentral sakay sa iyang motorsiklo ug paingon unta sa Barangay Zaragoza. Kasi pangalan na sir? Doon ni Lumikid. Kung saan na siya dali? Wala siya kaning tao na dati siya kagawad, municipal pero wala siya nagkadaog. Dagat siya kagawad sa unang eleksyon. Paano siya na-dismiss siya? Iposil? Pusil na ma'am. Pusil. Asa na siya gikan? Pero na nagikan, patulong na dito. Saysay sa mga followers ni Donnie sa Facebook nga dili gusto magpaila, iya kining giutingkay ang corruption issue sa iyang lungsod ug dili kini mahadlok kay matud pa ni ini iya nang gihalad ang iyang kaugalingon aron makamata ang katawhan sa Manay. Mga around 10:40 in the morning, may telephone call sa hotline namo certain na citizen na naday shooting incident. So eventually nagka-responde dayon mi diretso dire na we found out that na ay nahitabong tinuod sa among pagvalidate na naay gipusil patay si Donnie Lumikid. Base sa resulta sa investigasyon, nakaangkon og duha ka pinusilan ang biktima. Usa ni ini sa iyang wala nga papangig ug usa sa iyang ulo. Sa karon, padayon pang gipanubayan sa mga pulis ang insidente aron masuta ang motibo sa pagpusil patay kang Donnie ug aron maila ang suspects. Kini ang unang higayon nga dunay gipatay sa lungsod sa Manay atol sa campaign period. Ang mga followers ni Donnie sa Facebook nanawagan og hustisya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nakapalag ang 19 anyos nga batanon dihang giaresto kini sa mga pulis human na maligya og illegal nga droga sa Ozami City sa Misamis Occidental. Nahitabo ang bypass operation sa balay mismo sa suspect. Ani ang report ni Neptali Patulenyo. Nasikop siniusang puwersa sa kapulisan sa lalawigan sa Misamis Occidental ang usa ka nagpayuhot og illegal nga droga. Kini mao'y pidaagi sa Provincial Drug Enforcement Unit kun PDEU ug sa mga sakop sa kapulisan sa Ozami City. Ang nadakpan gila sa kapulisan nga si Clint Ruel Ropenta, 19 anyos, walay trabaho ug nagpuyo sa Purok 4 Tabid, Ozami City.
Sa gihimo nga bypass operation, nabawi gikan sa posisyon ni Ropenta ang tulo ka sachet sa gituhang shabu kay dunay street value nga 1,800 pesos. Na-recover usab ang marked money nga usa ka 500 piso bill. Sumala pa ni Police Lieutenant Elwood Manalo, PDEU Chief nga taud-taud nila nga gimonitor ang suspetsado human nga makadawat og report sa illegal nga kalihukan nini. Inoon sa gihimo nga bypass operation, wala mo palag ang suspect sa diyang nasayra nini nga pulis na ang katransaksyon nini. Gihimo ang bypass operation sa panibalay sa suspetsado. Sa may alas 9:30 sa gabi niadtong Marso 30, si Ropenta ang nakaroon sa kustudiya sa kapulisan ug mag-atubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gideklara sa Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing ang 16 ka mga barangay sa Davao del Sur nga cleared na sa illegal nga droga. Mismo ang chairman sa Oversight Committee nga si PDEA 11 Director Eileen Lovitos ang nanguna sa deklarasyon, kauban ang mga representante sa PNP, DILG, DOH o mga miyembro sa LGU. Ang mga barangay gilangkuban sa Baclayon o Tagansuli sa Malalag, Barayong, Dalawinon, Kasuga, Mabini ug San Miguel sa Magsaysay, Asbang, Bangkal, Kablingan, Dungan Pikong, Kauswagan, Mangga, Sinaragan, Tibongbong ug Tuwak sa Matanaw. Gihimo ang deklarasyon sa Almendras Hall, Davao del Sur Coliseum sa Matidigo City nga gitambungan sa mga barangay officials. Mi-surrender kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib og 1001st Brigade Commander Brigadier General Jesus Durante III ug 60th IB Commander Lieutenant Colonel Merrill Sumalinog. Ang sekretary sa Guerrilla Front 3 sa NPA nga si Maximo Catarata alias Mac makatindog tindugan kagahapon Marso 31 tuig 2022. Mas kumbinsido pa karon ang mga sundalo nga napiang o di kaha nabungkag na ang Guerrilla Front 3 tungod sa pag-surrender ni Catarata. Una ang pag-surrender ni Catarata ni atong Marso 29, 2022, tulusab ka mga miyembro sa Guerrilla Front 3 ang misurrender sa 60th IB nga gipang-ila nga sila Emmy Ansag Camilo, Nilo Oida Molohinday ug Rian Bagubay Molohinday. Samtang niadtong Pebrero 26, 2022, ang anak ni Catarata nga si Reynard nga commanding officer sa Guerrilla Front 3 kuyog ang 12 pa ka mga NPA ang misurrender sa militar dala ang ilang mga high-powered firearms. At tangi! LGU sa Maragusan, Davao de Oro, mitanyag og libreng Wi-Fi connections. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
Nagtanyag og libreng internet connections ang lokal nga gobyerno sa Maragusan, Davao de Oro. Kagahapon, Marso 31, 2022, nahingpit ang installation sa Wi-Fi connection sa lungsod. Gitaod kini sa municipal tennis court sa poblasyon. Mas bintaha sab kini labi na sa mga estudyante nga wala pa mag face-to-face classes og online ang sistema sa klase ug magamit usab kini sa research sa mga estudyante nga walay data ug walay internet sa balay. Partner sa usa ka telecommunications company ang LGU Maragusan aron mahingpit ang proyekto. Hatagan og 2 ka oras ang matag users sa internet. Nanawagan na og usbaw sa pritihan ang mga driver sa mga pampublikong sakyanan sa Davao City tungod sa siging usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Ang uban mihirit og discount sa presyo sa gasolina o krudo sama sa nahitabo niadtong tuig 2018 nga naapay ayuda ang gobyerno alang kanila. Anyang report ni Eugene Hinutan. Mitiyabaw na ang mga driver tungod sa sagunson nga pag-usbaw sa produktong petrolyo. Kung sa palengke menos gihapon ang mamalit, bisan barato ang presyo, ang mga driver mireklamo na kawala na sila madala sa ilang pamilya inighuman sa pamasada kaya ang ilang kita dito paingon sa krudo o gasolina. Hinungdan nga nanawagan na sila og usbaw sa pritihan. Naglisod na jud mi. Lisod na kaya ang pamasahero karon tungod sa kadako sa among magastong krudo kada adlaw. Ang akong matubil sa isa ka adlaw 1516. Atong dati 8 city lang. Burag katunga karon naglisod mi unsaon na lang ni pag-arkila na mo nga mura ra baging hinay pod ang pamasahero tungod kay murag na tagamtam pod ang kalisod kay tanan man ng mga palaliton mo ihing taas. Tason jud siguro ang plite ani kay pait naman kayo may Gikumpara sa driver nga si Ronald Impresa ang sitwasyon. Arang-arang ko sa una kay makadala gyud karon nga muna sir ay. Katunga na lang sir. Kasi sa una, say ginansya mix kalibo sa una karon 500 na lang. Apan hangtod karong mga panahona, wala pa'y gihimong petisyon ang Southeastern Mindanao Diversified Drivers Operators Cooperative kon SEMDOC. Ang SEMDOC usa sa pinakadakong grupo sa public transport sa Rehiyon 11. Matod ni Manuel Duran, ang chairman sa SEMDOC, nga nagpaabot pa sila sa tubag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa petisyon nga gisakat sa 1 utak niadtong Pebrero. Dili kuno sila pwede maghimo og bagong petisyon kay wala pa maaksyon ang unang petisyon. Pinakamaayo gina na ibalik itong 2018 nga ihatag ang discount sa driver. At itong 2018 na ay discount sa driver diretso sa gasoline station, discount na. Kada tubil niya, tanto siya magtubil, matungod lang siya dito siya magtubil sa discounted nga calibrate na daan. Dapat ibalik to siya kaya anong naman na sa una nawala man. Matod ni Duran, mas maayong muhatag na lang og discount ang gobyerno sa mga driver kaysa magsigi sila og paabot sa ilang petisyon nga maprubahan. Kung paghatag og price discount, dili na kinahanglan nga patasan ang pamasahe ug kini makatabang sa katawhan. Dili lang ang driver maglisod, aron di po maglisod atong pasahero. Kay once gani nadawat sa driver na di man ni kinalang file of increase. Muna nagreklamo karon ang driver karon tungod kay naitabo karon wala na siya dalawon sa ilang balay. Kinahanglan mo yun makaon ng pamilya sa driver. Di na pwede na wala. Gani matod ni Duran, ubay-ubay sa mga PUJ driver karon ang wala mibiyahe tungod sa kamahal sa krudo. Hangtod karon nagpaabot ang transport group nga moanunsyo ang gobyerno og ayuda sa mga driver sama sa discount sa presyo sa krudo o gasolina. Ang presyo sa petrolyo padayong nagataas tungod sa giyera sa Russia ug Ukraine nga pulos supplier og petrolyo sa tibuok kalibutan. Samtang padayon ang giyera, padayong nag-antos ang transport group ug padayong nagpasan ang katawhan sa kamahal sa palaliton. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Tungod sa nagkaubos nga kaso sa coronavirus disease kon COVID-19, tulo ka mga lungsod
ug usa ka syudad sa probinsya sa Misamis Occidental ang gipailawom sa Alert Level 1 status. Apan nagpabilin sa Alert Level 2 status ang 11 ka mga lungsod ug 2 ka mga syudad sa probinsya. Anyang report ni Neptali Batuleño. Tulog ka mga lungsod ug usa ka syudad sa lalawigan sa Misamis Occidental ang giaprubahan sa Interagency Task Force kon IATF nga ipailalom sa Alert Level 1 classification sugod Abril 1 ngadto sa 15 tuig 2022. Base sa pahibalo, ang lungsod sa Claren, Jimenez ug Panaon, lakip dag Usabi City ang naapil sa maong Alert Level classification. Samtang ang laing 11 ka mga lungsod ug ang Tangub City ug Oroqueta City nagpabilin sa Alert Level 2 classification. Kahirumduman nga miubos ang ginaghanon sa nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 sa Misamis Occidental base sa labing ulahing report gikan sa Integrated Provincial Hospital Office kon IPHO. Base sa gipagawas sa COVID-19 bulletin niadtong Marso 27, 3 ka aktibong kaso ang natala diin wala na bagong kaso sa tibok lalawigan sa Misamis Occidental. Sa 14 ka lungsod ug 3 ka syudad sa lalawigan, 3 ka lungsod na lang ang adunay nagpabiling positibo sa maong sakit mao ang lungsod sa Lubisay na Plaridel ug sa Pangdalaga nga adunay tag-usa ka kaso. Samtang ang mga syudad sa Usamis, Tangub ug Oroqueta 0 cases na karon sa COVID-19. Sukad sa pagsugod sa pandemic, ang Misamis Occidental aduna nay 11,076 ka kumpirmadong kaso ug 10,492 nini ang nakarecover samtang 581 nini ang nakabsan sa kinabuhi. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!